Hai, si Mananghili nih. Hai, majubuntag. Ako na pud ni si Mananghilin. Kaaban ang apo nga si Kia Antipas Gomis. Samukan mataa. Ingin si Zag. Alas 4 pa gani na mata na. Nay, musuri ta, mulibot tas. Asa ta libot? Simbahan. Inga atos dahay. Simbahan ra. Mulibot ko no, isa kong isuri ko no atos simbahan sa ilang simbahan din sa Tabuan. Kay alang sang lipazang na ako dari. Di ingin sa gabi nga nay. Ani sa ta, ado sa kauli kay wa kay kaban ato Alicia. Abs ang ginag-uban tabi, di ko muuban kay di man pus mama muuban. Og muuban kun isang mama muuban kun isang ingin na bisag suroy laman tanay karon sa zuy nigmata na to og igo na kuno malamdag. Suroy kuno mi. Na han sa ubanan karon mo asa ka din dapat katunong nga karon pa ba ko naka nganhidani. Gasa ko di suroy na masingan lan nga ato kunog dahay ato kunog pag ilang simbahan sa Tabuan kay naman sa Tabuan Garcia na mo tag-asa kami katunong dani ron. Wa din skiya di asa kan ni padung matay na kung giinag hinsa kuno kong isuroy kuno kuniza. Asa man dapat padung bi? Gihangat na lagi ka. Ha? Simbahan dyan mo tagbang ta. Ini ka ba sa simbahan? Hala. Naskiya dia. Ha? Nakita ng kapitan? Ha? Masig bawal bata dah ni bi? Ha? Saban ka? Na ilang kuan? Saan ni barangay? Saan ni? Hangat man bi, sabi. Ha? Para ko nang maniwang ko. Siksi na po ka. Daskiya niya. Sa pa lang maniwang ko. Asa ba ko ni mo dadin nga ang laduan naman ni? Nandri Wah. Maso pa be? Hapit na eskwelahan mo dito pag anakon. Asa eskwelahan ni mo? Sa mata pa dong di ay simbahan. Ay, tas dahay ang padung ulit na ila. Ikaw man nakatuod. Nakiya na. Dali lang. Simbahan sa Tabuan. May kandila ko. May kandila. Mali yung simbahan be? Ano yung simba? May lamaya. Lakaw. Tubangsa. Kalakaw. Kawa mo magpajama. Na ilang sama ni. Asa mata mo libot? Asa dala maya? Asa na mata dari? Ato pagaling. Mas ko demo dani.
kuan. Gabi adto pangmusdahay. Baklera minamas ko. Ah, narabang ki. Oh, pinay na. Yo, pina. Oh, hindi. Hindi ko. Na pag-aro gunja nay. Patungtag yo puno be. Vlogger. Hamas nung kuan. Dado. Ah. Tuwas mano aw kanang may baboy ganaw. Ah. Kano sa kamo ningan he? Gabi eh. Yes kay ngano man. Ang tanda. Ah, mao ba? Please. Ako ila Bernales. En sama Manong gas. Dadoy. Na. Dis awan mo ga jogging. Akari man sa mo kisa kong kuan. Ge. Sorry kuno kunidza. Libot na ti babaw. Kuan di ra lain lang ana na ni Tiga. Herlin. Taga Ha? Curtis. Alicia. Oh, Curtis kay kang bata tos Curtis. Inahan. nanay. Ha pagkaigsuon. Inahan. Siksi. pa kuno. Siksi nanay. Alicia. Oh pana. Okay ra. Uy si kuan. Diyos ko to. Mana? Mama? Ah, nakakuha na. Naka-recover na. Ah. Mo gihapon. Nakagadtungan may dado. Oh, nga tuloy ko no, pero pagkatunin dito ko Curtis. Katura imong igsoon usa. So sa uban. Moy diha. Mo pa ko'y pag-abot. Usa hayag wa anak mo ganda. Sila ra. Di pa pala gyud mag-away pud sila karon. Usay kay mga mas pa. Di kanang isang sinugin lan. Dili di masabtan. Lagi. Mura silang nangulit. Nakangan hira ba na sa dinhi? Sa una Gahilot na he. Oh, sa una bas pa. Gahilot na he. Gapahilot ko. Talaga kami rabi. 1 year naman lang siya nagkuhan. Kadayapir. Ada tatay lamingan aw nay. Manok. Mas nga kailan sila. Alamingan. Sama ko kare. Kinsa si? Kana ba? Hindi mo ko lang Okay. kaya Di man idang mama kauban, di ra mang mama kasagaran ni kauban. Naghatog ilang bay. Na. Kuan, doon. Takya na. Si Takya. Ano nga, kyang? Kaya man ang tawag Kasi ni nagkidit Takya. na sa mama. Uy! Ano mo ba ni mama? Muli, rin pagkuwanza. Dahil naman ko gihatod. Papahinga, masita, makipagkita sityo. Dali ko nga. Dahil kamoy, mali di maragila ko. Nanay, di mo dali hatod. Kaya kita, mas picture si Zasa. Katong paranida ba? Ganda na yung mong bahin. Ito di ako mga hini. Ang dalaw! Dara! Kinsa man po? Ipatod lagi ko nun na ha. So, ato pag ako nagpicture-picture kay on. Nagrawon mo day. Dugay patos ng kuan. Ato naman sa mobile ko unsa. Ah, makita mo ba? O unsa pa po kumula sa Miguel be? Ada tagi kay Morning tour guide. Alis ako, mobile ko unsa. Kau. adto tagi. Sa mo ka da. Ato ko nila ludado kita ko tudang papa. Ija nung kuan, sunod ko na ta ato. Dami sud may bay sa Ninong Dadoy, Bernalis. Hindi akong videohan, Bi. Ani minawan sa ulan sa Nang, sa batog. matay adto. Muli jong manukan. Muli yung manukan ninyo. Yahay, manday mo. Manukan adto sa bahay. Manukan nila kana. Ito ning kuan, manukan. Hello mga kabayan, lamingan ko yung Dadoy na. Dahang kay Mito, ari nila ha.
Gisuri jugong kiyata man, hantod nakitaan ko ilalaway nung dadoy. Ano tahuat? Kyang! Sao? Kia! Wa naman. Oh, haning sumpay ra day ni. Sumpay ra day ni. Takot ilang baboy ng anak. Hala, tris ko nakabuk ilang baboy ng anak. No, oh no, pasali. Tara ko ng vaktin, B. Sagad pag COVID, wa mo ka nga to Galicia? Wa lagi katuon yung pagduon yun ay. Gustong dado. Nanay, nabay ni badat. Aso na ite. Nabay ni badat na. Tatay mura lang may imunga nangadzi raw ini sa tagmisa. Oh, daga din lagi pag COVID ini nakaproblema mo to isang anak bag noon sa rato. Katong to Cebu ko no. Nga to bahay sila nagpa-advise ni tatay nga. Aron ko nung hinabangag isang anak sa Cebu. So, anong pud mo balik? Ano pud may kabalita? Mao ba? O anong pud mo Wa balik? lagi may kakuan. Kay na. Ari inday. Ano sa bakti? Day, ang bakti nila day. Hala. Grabe. Sila. Sunod. Kawa, me. Hinay, B. Naghanap ba rin sila kuan ni? Panginabuhian. Yahay mo din mo. Tapos ang anak. Ano mo ba manay mo dada? Nintanda ako dari. Ari day. Ano ko yung baboy? Ari. Hala, daka silang baboy eh. Kuan na isu kuan sa uban na ako. Dara kyang. Bakti kyang ya. Bi dia rabi. Ana. Dia. Dari. Hala, dagan silang baboy. Balik sa ay na pud ni. Kuhon og na ay mo kuan. Pagpila po din kuan. man? Ni Ha? da. Interview. Wa mo pa gatis sa ngalaga. Ta. Ni adto pa mo galis siya. Alis yung to kugikan. Kamusta si manang nang tasya? Na si mama mo gyapon. Mo di gyapon sa baka istorya no. Di lagi. Dako ang baboy. Nakawato ka Eh, di na magkat yung isang buntis pod na dai ini namatay. Naglibing na. Gaskiya dia, mamo ni ang tour guide. Hantod na hinagbo na sila. Eh na Paul, kamusta ka naman kamu ari da ari? Di man to ka lugar. Just pist Ako ra ganis bay gapon so. mura day pista tong Kami man to. Pra ka tuig to ng labay. di ako ka umpul ka mula sa ari. Diha mo awa ko ning lahos. Kani sa ko kaya kang bagi sa. Mahado pa mo. Imo ning apo sa. Di na. Diha man na. anak ni Herlin. Please. Mo ni katudlo na hagasa ko isa kong isuri ko no. Kaya di mo to kumanganhi. Diha may karang package na magigang Amerika bay kasang manghod. Di jang bahin. Diha pang gipicturan nga day din nag-emo. Dali ko di ko mangari. Ngayon mas hilin nga ni hilak ng skiya. Di ka mangari na. Di na pagsugan higapon. Hapon ako niabot. Wa sila masuso. Humana ka. Kamusta mo ariston karon? Ariston, tatay, buta na. Lugar ang sila buta. Di na. Kadoktor lang na namog na kwarta ko hun. Kuan na, magwang ko na ho. Si Tinta Kapila, si 35 siguro. Butinta na po na. Naman na si Tintay 4 des July. Ikaw di ay. Sa 69 pa man ko. Magwang ko na. Si Tintay 4 na. Duha naman nakatuig sa di kita. Naamo po siya gyapon dinis ko andra. Tapad na tatay. Saga. Tapad sa katatay na na. Baboy kiyang. Ang Ano ko ang babuza kanina mo ano di mga di nag-hybrid. Kuha na lang ng radyo. Ano? Nakasuroy si Kiyas babujan.
Naman ka uri kasal. Na ada aris mo at bang kwan huwis lagi po. Ahuwes de pod. Uli na ta. Kato injo po to. Sa Kato. ang silingan. Ado pa muna kay asinso na mo gani. Anja mo adto mo asa makakaritso Cortez o aris ko alis siya. Muli ko balik Alicia. Alis siya. Inaras na ta siya nga mo tao si Porto as kwan Cortez. Di magus mama makaistorya. Bundis to. Una po de Papa. pangatto na to. Mao naman to. Budha naman katuig si mama di makaistorya. Si Andring di ay kay ko. Patay na. Wa lagi ko ka ibaw patay na si O bago pang ikurintahan. unos-uno. Just uno lagi kurintahan. Oo. Yung bakasyon na to si Zan na stroke. Wala ka uli. Ang nagsulti na si Bin may miling. Ang ditani. Nagkisa mo nakita. Di kay manawag biya ko dito sila may nagtutog bilaran ko. Ato kang Bin manawag. Oo. Nga nga musta ko istorya siya. Noy kahibo ba ka? Kung man. Si Anoy nung Andring patay ni kung niya ba din na uli. Buko kay bug na uli. Uli to. Na uli man yung pudi ni. Nagpangutan ako na kay kami rabjang Arang ka lagi. Arang ka Lloyd ang kem tangay hapit duha ka buwan sa ospital. Oh, ba? Katong timingan mas na ikubig. Kaya ginam na stroke. Asa madere? Ang mo na mga welding rod ang dado ng dado yun. Hindi ni ra ba na. Hindi siya pagbuhat ng dado.